Giklaro na ni Jesus, mga igsuon, nga dili diay ang tanang tao mao'y iyang giampo aron maluwas. Ang iyarang giampo ngadto sa Amahan or iyang tabangan nga maluwas, kadto ra sang mituo kaniya. Lingi ay mong tupad, ingna, "Maluwas na ka?" Na maluwas ka? Kung ang inyong tubag way sure, padong yun mo sa impyerno ana. Nga naman, kay ang sure nato nga tubag nga suod tas Ginoo, padong gyud tas langit. Kung suod ta ni Kristo, nya kinsa man ning mga suod ni Kristo? Ang nagtuman sa iyang mga sugo. Matud pa niya diri, "Gipaila ko ikaw sa mga tao ug mituo sila kanimo. Ug naminaw sila nako ug nagtuman sa akong sugo." Ug wa kita katuman, aw di inigingon, maluwas ka, dili. Kasimple ra na tubagon. Kana kung wa ka magtuman, pero nagtuman ka, aw di luwas. Ngay, usbon ta mo pangutana. Sure na mo nga maluwas? Oh, na. Namalit mo raffle ticket? Ah, di, wa na. Sugo mo na aron sa Ginoo din, isip mga parokyano dinhi sa atong parokya nga support mo aning raffle ticket. Nya og sige kag kabati ani nya wa kay palit-palit. Maluwas ka? Dili. Wa mo magsigi og apil anang libak-libak. Ah, wa mo magpa-color sa inyong buhok. Wa na. Wa na mo nangiskis sa inyong kilay. Ah, okay kayo. Wa na mo nangasaba ang inyong mga apo o mga anak. Ah, ano na siya. Nagkaaligri na karon ang atong politika sa Senado, labi na gyud kay tuan naman dito ang article of impeachment para sa Vice Presidente VP Sara. O gahapon na convene na ang Senado nga mahimo ng impeachment court o nagsugod na ang process sa impeachment. Tagaan na sila mga number of days ang paghatag sa ila sang mga ang kuan, ang kampo ni BP Sara, gitagaan nag 10 days man siguro to nga motubag sa akusasyon sa impeachment, article of impeachment niya. Inig human nilag tubag, tagaan sad og pila ka adlaw ang prosecutor para sad mo counter niya. Human ana, mao na dayon ang ilang trial. So iampo nato nga magtuman unta sila sa sugo sa Ginoo, dili sa sugo sa politiko. Kay bisan tuod og political affair na siya, pero ang tao nga nagbuhat, gisugo na sa Ginoo. Kay makaayo man na o makadaot sa kinabuhi sa tao, sa mga Pilipinos. Ang Ginoo nagmahal sa atong kinabuhi. Labi na gid ta dinhi nga mga Filipinos kay majority nato, mga 80% or more, nagtuo og Ginoo. Muna kung doon natay activities unta, bisag political activities, naa gid untay Ginoo. Subo lang palandongon nga usahay i baliwa ang pagbuot sa Ginoo niya, mobalik na lang sa tas Ginoo kung magkalisod na. Ako, believe sa ko sa Senado kay kanang open-minded kay sila nga ang. Naglingkod nga presidente, Senate President, open kay siya nga moingon, "Aw ako, nilingkod ko diri karon, gawas ko ninyo kung ilisan karong taod-taod." Kanamang ingon ana ka open ba nga. Nya, kuha sila kanang magtabi ra. Oh, ang atong counting karon kay pag roll call, 13 ang majority, 9 ang minority, nya duha ang independent, nya barog sa to si Sotto. Dili oy. 13 ra na og 11. 13 ang majority, 11 ang minority. Nya ang duha si sa tuingan ato si Zubiri og si Ejercito, niingon man tong independent sila. Ah, gipangutan na ra sad, be unsa man gyud inyong gipanigan, adto mo sa majority o sa minority? Og niangkon ang duha nga ari sila sa minority. Ah, mo na ilang giusab ang ilang counting. Ah, karon final counting na to, 13 ang majority, 11 ang minority. Oh, gawas kung mausab ni siya karong pila ka adlaw. Oh, ana ra. Ah, wa bay kuan, wa bay pagpugong ba ana. Mo na para nako nindot aron ana bang dili bias unta, ambot lang kahaog basig pakitang tao ra sa nang ilaw niya sa likod ito bla kumpanyahay alab hinulgaay ana, no? Pero at least ang ilang gipalabas nga open ra gid sila for change. Kani manggong change kausaban dili sayon dawaton. Muna diri sa atong unang pagbasa, si San Pablo mobiya na siya adtong lugar nga iyang gisangyawan nga pila to ka sa katuig ba ta ato siya gasangyaw didto. Nya ningon din siya, "Ayaw jud ko ninyo basula ha kung dili mo maluwas kay naghago bi akog maayo para gyud mo makat-on." Muna hangtod karon maghago gyud unta ta pagtudlo sa kamatuoran karon maluwas ta. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig og tudlo sa mga bata nga dili maayo ang premarital sex? Taas ang kamot. Kana bang tinuod yung pagsulti ba? Bantay ha. Jutay ra kayo. Wa kaabot og ikanapuong bahin. Nganong wa man mo manulti kamong uban nga mga tiwasono na rabasan mo? Inyo lang yung pasagda nga ato mga batanon magpatuyang lang anang ilang pagsunod sa ilang gana. Kuan na biya kayo, alarming na biya kay ni. Kada nato diri Domingo magbunyag ta. Atong niaging Domingo, 13 ka buok gibunyagan, duha ra ang kinasal nga ginikanan. Nya nay uban tagduha nay anak, wa lang gyapon makasal. Ngano man way nagtudlo nila? Muna ako balik-balikon ko gini dinhi hangtod mahuman ko dinhig 5 years. Tudloi ginang mga bata samtang wa pa na magsugod og panguyab, sultihin na nadaan nga dili gid na maayo ang premarital sex, kanang sex human ra gid nagkasal. Aron mahimong balaan, dili mahimong sala. Na itudlo ta nagklaro. Kay karon ra ba ang atong DepEd ba? Naa ba na sa curriculum sa DepEd nga elementary pa, grade 5 ba to? Tudluan na about sexuality, unsaon paggamit ng mga condom, mga pills, ligation. Tudluan na nila. Pero og imo nang itudlo nga way Ginoo, amoy ra na sila, "Ah, kamao naman ko aron dili mamabdos, kamao naman ko aron dili ko ma problema aning resulta sa kuan among sexual activity." Pero wa na siya kahibaw nga dako day kay nang sala ug padung gid na sa impierno ang maong buhat. O na inigsulti na ko diri inigbunyag, moana lang ang mga ginikanan ay. Ana, magtulala lang. Kung hibaw mo padung mo sa impierno, ana lang. Nya pilay nang apply na to ron para sa mass wedding. Ah, kuwangan pa tag mga 49 ka couples. Mapunan lang ta kada semana og tulo, lima, nya karong Mayo 31 mo close na ta. Ah, pila raman ka ana ang maka-apply? 163 ra atong gikuan. 163 ra ka kabuok nagpuyo-puyo dinhi pa lang daas Compostela. Sobra eh. Sobra kaayo. Way gatudlo sa kamatuoran. Ang kamatuoran mao ang gisultis Ginoo. Mao nang si Kristo ningon gid siya diri, "Gipasidunggan ko ikaw, Amahan, kay ang tanan nga imong gisulti kanako akong gisulti nila." Ako sad isip pare, ang tanan sad nakong nahibaw-an nga makapaimpierno o makapalangit, ako sang isulti ninyo. Nya kamo sad panulti sad mo ngadto suban ay mo paghilom-hilom, no? Eh, lingay mong tupad ina. Sa una, wa ka magbuhat anang una-una. Ingna ko, no. Ingna, wa ka mag-una-una sa una. Oh. Ikaduha, kaning kamatuoran sa paghiusa nga Diyos nun. Kanang padaghiusa nga Diyos nun, matod pang San Pablo sa unang pagbasa, akong giwalihan ang mga Hudiyo og dili mga Hudiyo. Pag-abot ni Kristo, dili magkahiusa ang mga Hudiyo og ang mga pagano. Ang mga Hudiyo ra gyud mo claim nga kami ray maluwas, kamong mga pagano di na mo maluwas. Og di gini sila mag-abot. Pero pag abot na ni Kristo ug mao say gibuhat sa simbahan hangtod karon, ang mga nagkalain-laing matang sa tao gihiusa. Mao na ang naatay gingon sa nga anang atong kuan, synodality, kanang magdungan tagpanaw bisag unsa patang sektor or lain-lain tag mga batasan, lain-lain tag kahimtang, dungan tag panaw. Dinhis Pilipinas, subo palandongon kay inigsod sa politika, mga guba ang relasyon. Apil ng ngia simbahan, hasta mga pari mag-away na tungod sa politika, hastang mga leader sa simbahan mag-away, labaw ng mga members. Ang nagsigig simba manag-away tungod sa politika. Hastang managsuon mag-away tungod sa politika. Unsa man gigahom anang politika nga gubon man ang relasyon sa tao? Unsa may gahom man niya? Diyos nun o yawanon? Dili oy. Pataka mo lang mo. Ang politika mao ang okasyon o kalihukan aron mulambo ang nasod. So dili gina siya yawanon, Diyos nun gina siya. Pero unsa may nakapahimo niyang yawanon, gibutangan manggog kwarta. Musod gani ng kwarta sa politika kay mao man aroy uso dinhi sa atong nasod nga kon mudagan ka bisan lang ganig kapitan, bubo gyud kwarta, samot nagmahimong mayor, samot na gyud congressman, gobernador, samot na gyud senador, ngadto na gyud pagka-presidente, bubo gyud kwarta kay kun wa kay kwarta di gyud ka kadaog. Diha nahimong yawa og yawanon ang atong political activities. Gipaapil man gud ng kwarta. Kay wa lang gid unta ng kwarta, way mayawaan nga mga politicians oy. Wa gyud. Kana gyud. Mao na nga niingon gyud si San Pablo, ang gugma sa kwarta mao ginay tuburan sa tanang mga yawa. The love of money is the root of all evils. Subo lang palangdongon, majority sa atong mga politicians gikan sa barangay level hangtod na gyud sa national levels nahigugmas kwarta. Gitan-aw na ron nila ang politika nga pangwarta. Mao nang mo-invest kag maayo. Bawia lang na niya makalingkod ka. Nya kay katong ni-invest nga wa kadaog, unsaon niya pagbawi? Dauta ang nakalingkod. Kanang nakalingkod, dauta ginagmaayo. Aron sunod ikaw na say mulingkod. Nya didto na lang sa niya pamawi. Og mao na nang gasigi na tag dinautay hasta ang mga managsuon, mga mangag-agaw, nagdinautay na bisan og nagdungan og simba dinhi simbahan na wa nay buot og wa nay mga uwaw, gasigi nag dinautay. Uban pagani banag asawa, lain-laing partidong gisuportahan, di na magtinagdanay usahay. Kag kasubo palandongon. Hilingay mo tupad na kinsay imorong suportahan. Ayun na ba? Na kinsay imong suportahan. Kanindot unta kung ang nagsuportas mga Marcos, makigsabot-sabot lang gyapon sa nagsuportas mga Duterte og sa mga Pinklawan bay tawag ana. Ayaw guba ang inyong relasyon. Mao na gitawag og unity in diversity. Ni di sa ta magdinautay. Nganong daoton man sa mga Marcos ang Duterte, nganong daoton mas mga Duterte ang Marcos, daoton sa mga Pinklawan ang mga Duterte, and vice versa? Nganong ana man? Tungod gyapon na sa yawa. Ngano madig mo presentar lang kas imo dihang programa, political agenda? Og kana lay atong hisgutan. Ngano magmuhimo lang kas imong mga plataporma? Ayaw na lang panaot anang pikas kay maghimo man na sila lang plataporma. Ang tao na lay mohukom. Muna ako balik-balikon kung ginigsulti. Naa na gani mudagan sa politika, ma local or national levels, mogamit na gani anang kwarta, ayaw ginagbutari. Animal na. Yawan o na. Basta mo gamit anang kwarta. Ikapadir, napakaroy mudagan nga di mo gamit og kwarta, pulos na sila mga animal. Ay nalagbutar. Mas may di na ka lang mubutar. Kay nga naman, mao ni ro'y gidangatan nato nga naay trillions nga gipangkawat sa atong panudlanan, wa nay respeto sa katawhan nga nag-ilaid sa kalisod. Tungod anang ilang gugmas kwarta kay bawion man gina nila. Nya kung magsige lang gyapon ta ana ka ng mga ayuda-ayuda, magsige lang gyapon tag linya diha. Magsige lang gyapon tag pangayo, pilay hatag dito, pilay hatag dito, pilay hatag dito. Mao lang gyapon na itong hunahuna, mura sad tag nagdugang og hatag og yawanon nga batasan sa ato mga politicians. Do not make them evil by participating their evil agenda. Di ba? Eh, lingay mong tupad. Ing na, mudawat pa ka. Ing na, mudawat pa ka. Ay ako, nasubo yung ko aning katanaw katong niaging midterm elections nga bisan 3 days hangtod na gyud sa day of election, naalang yapoy ng hatag og ayuda tungod lang kay gideclare sa atong administrasyon nga legal na kay kuana, legal na ang ayuda, kwarta man gyapon na naamang naong sa politiko. Nya wa ni palag ato, wa ni badlong ato, kadto mo'y angay i-impeach kay against gito sa atong Omnibus Election Code nga kinahanglan aning certain period wala nay campaigning. Nya naa gyapon nanghatag og kwarta na ang naong sa politician. Nya karon wa gi-impeach. Ma, unsa man ning ato? Diyos nun pa ni? O yawan o na? Muna, si San Pablo niingon, ay gyud ko ninyog basula kung maimpirno mo. Kay gitudlo na nako ninyo tanan. Muna kamusad ay sa mugtubag anang inigingon nako, siguro na ba mong maluwas? Ay gimog-ingon nga, depende. Ang Ginoo lay magbuot. Siguro agyod, matud pa ni Kristo, do not answer neither no nor yes. Just answer me yes if you mean yes, no if you mean no. Kung ikaw sa imong kaugalingon isupak jud ka Ginoo, ingna, di jud ko maluwas. Sa pagkakaron, aning akong estado, di ko maluwas. Nagpuyo-puyo man ko. Nya di pa man ko mo give up ani. Nagkabit-kabit man ko. Di pa man ko mo give up ani. Nag same-sex union man ko, pulos man mi laki. Uyab-uyab, nya sige ming tinirahay. Di pa man ko mo give up ani. Sugarol man kay ko. Sige man kog sugal anang scatter. Di pa jud ko ani. Dawo man kay kus tanan. Sige man kog pautang, nya ako pag yung interesan, ikiha pa gyud nako. Adi jud ko maluwas kay di man ni sugo ni Kristo. Ana ah. Mas maay nang moangkon ta sa tinud-anay kaysa moingon ka, "Ginoo lay magbuot. Unsaon man, tao ra man ta." Ayaw. Mao na ningon si Kristo, "Gaampo ko sa mga taong nagtuo nako, wa ko magampo sa kalibutan. Kay ang kalibutan giharian sa dautan." Ang yawa mo'y naghari sa kalibutan. Mao nang ningon si Kristo, "Gikuha mo sila, Amahan, gikan sa kalibutan, o gihatag mo sila kanako. O way usa nga imong gihatag kanako nga mawala." Pasabot, way usa nga nagtuo nako nga di nako dad-og langit. Mao na mutuo gyud ta niya. Ay tuan ng politicians, ay pagtuan ng kwarta. Nga mo ingon ko ninyo, palit mo og raffle ticket, ipalit og raffle ticket ang kwarta. Kay mao na'y makaayo. Dili ka magsigig tigom, magsigig padako kay imo pampadak-an imong balay. Ay nangutana nako, "Pader, asa imong balay?" Nako, na dias Compostela. Sa nikuha na day ka diha og asa man nga subdivision, Pader? Nako, na diha sa kilid sa simbahan. Sa asa gud dapita? Nako, kilid sa simbahan ba? Kadang kilid ba? Naam diyang kumbinto, na ako diya puyo. Mao na akong balay. Oh, di mo na mo akong pasabot, Pader. Nabiya ro'y mga pari, Pader, na nabiya na sila ilang mga balay kay inig retire dahil ninyo, Pader. May sanang naamoy balay. Nako, wow. Eh. Ang simbahan mo'y akong gihalaran sa akong kaugalingon, mao sanay akong himuon nga akong puloy-anan. Insa unyag dili na ka-active, mo retire na ka. Nako, ah, di, ngita ko kapuyan diya. Ikaw na kay imong ekstrang balay, kay anak ko puyo imong balay. Ah, dayon ay pobre mo sad ko pa din. Nako, ah, otro saga. Dili ka mo pasaka nako, may lang ka magsigig simba nako da. Nya dili ka pasaka. Ningon mas Kristo, "Pasakas inyong balay ang way balay." Pero magtabok-tabok ko hangtod ko mamatay. Pagkadaghan din naminaw nako. Ah, karong gabi una adto ko sa ilang sister, ari silang brad, adto ko dito. Siya rong wa gyud mo padayon nako ana. Nya adto ko dito mamahaw, maniod to manihapon, ikaw ugma tabok sa pikas hangtod ko mamatay. Nya asa ko maabutan nga kana ganing masakit ko, adto sa ko dito. Nya ningon mas Kristo, "Atiman na ang masakiton." Ah, basig mo atiman, og di mo atiman, kamang sa ko ngadto pikas ana. Hangtod gyud ko mamatay. Ikamatay nako, ningon sa Kristo, "Ilubong ang mga minatay." Ah, katong balay nga didto ko namatay, adto sa to siya, iya to responsibility ang paglubong nako. Lingay mong tupad, ina, mulubong kang father. Ina, mulubong ka niya. Kinsay mulubong dinhig mamatay ko diya sa inyong balay, taas ang kamot. Oh, wa na. Wala na akong hahanapin pa. Nya, magsige pa jud kog pangitaan ang balay, magtigom pag kog kwarta kay ipalit na kog house and lot, kay maghimo kog akong kunuhay akong balay, inig-retire na ako, hilas-hilas lang ko. Tuanay giandam si Kristo sa langit, mga igsoon, para sa matag usa kanato. Kadto'y atong ambisyonon. Kadto'y atong adtuon. Kuyog mo dili.